Tumawag ba? Dati may stranded cell. Hello, ma'am. Aywan, ma'am. Adatoy matay. Anya? Itlog manayin. Tinaalan na DJ test na. Ay naapo dati nga ubingan na kanya nga tatub obrainan. Sige ma'am Garod, ta katungtungag. Win ma'am. Sige ma'am Garod, wine. Itzay! Ampaya, daday! Ampaya, daddy nga. Kataw-tawag ni ma'am mo, anak. Itlog man ka naon, tinaalang DJ Tismo. Ampaya niya man tinararamid maun. Daday, love ko lang naman ni mamay. Anya? Dinulab mo ko man ni mamim, anak. Dinilalaing mo ko ma. DJ Tismo, anak ko. Isungarod ngahan ko nga nilalaing daday, tanggap ko ni mamay. Takasak mo ngay magkumang nga magipakita ajay tilab mo kini mamay kasaan mo nga nilalaing bagsak ka digitis mo anak itlog tinaalam Imbaga ngaman ni mami daday ikanat di 1,000 na makaka sa aking tites. Di dapat nilalaing mo anak Isugarod nga saan ko nga nilalaingan daday tatno saan nga gumasto ni mami. Diba tipid daday? Ako dati ko biyon Nek, damat mo tawag. Hello? Ay, hello ma'am. When ma'am? Nya? Si Romanain, titis na Itzay. Ay naapo, dati nga ubigan yung mga tatinararamid na. When ma'am, dato yan, kasangsan po ina. Sige ma'am, garot, takatungtungag. When ma'am. Itzay! Kaya daday! May katoy man, ampay nga. Kataw-tawag ni ma'am mo anak. Ampay. Zero man ka nun, datay tasmaw. Karakopyang maddi kaabay ko daday. Kay, karakopya di kaabay mau, nasiro kan, kay suna mo tagkupkupya. Isungarod daday, nga sinong batak tig kamali agi di answer ko. Nya, sinong batang ti kamali tagi dyan, sir mau? Ang daday, tatno kamali ti makupya na daday. Ako dati nga ubingay. Tapos, idi ko masukatak agi di answer ko. As your paper, kunamot ni maman. Madik na sukatanan, agi di answer kong daday. At pagpada kami nga itlog tinaalanan, daday. Di pagdandanagat tata daday. Baka ganunutan ni maam nga nagkopya ako. Ayaw, ma.